Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Carla? O saan nitabo si Mulakaw? Nganong nanawag ka? Excited lang kayo ko nga mubalita ni mo, sir. Nga kaoban ako karon si Alex, Oh. ang bana ni Jessa. Unsa? Kauban mo si Alex? Yeah! Sir, mao na gini ang hikayon. Si Alex ang akong agianan paingon sa nahimutangan karon ni Jessa. Ug ako ning Oh. buhaton tungod og alang sa mahal kong sir. Carla, hunungan na. Palayo ni Alex. Unsay palayo, sir? Nga ni ana noon miss usa ka kwarto. Oh. Ni alam ko sa CR, nanawag ko nimo. Okay, sige sir ha. Babay na. Carla, ayaw na buhata. Hello? Oh, dili. Nausap ni babayan. Gisog ba man niya sa kayo niya kaugalingon? Kuya ko masakpan siya ni Alex. O sabi buhaton ko ni. Isabot ka hasol kung nauna ng gibuhat ni Carla. Humot na ko. Ay, ako na ning papason ang nga ni Sir Andrew din sa akong cellphone. Kinahanglan nga maniguro kung daan. O kayon unya ni anang kumag sa gawas. Wala. Oh. Sabay, dito pa yan ang mudas banyo. Nanawag na ay. Sir! Nagpahumot pa! Di ko ganahang doon na kaikasaway sa akong baho. Naana, sir! Kini, nananapapas na ang numero ni Sir Andrew. Okay, mugawas na ko. Ay, muni akong trabaho sa una. Manglingaw ang mga lalaking way lingaw. Pero, may datong. Hello, Alex? Kenapa? Daghan kay kag pasakali na. Di pasamot lang nimo ako kahinam. Natural. Kinahanglang ang atong first time. Dili ni mo malimtan. Di ba? Sayawan una ta ka. Padugang baspusta. Wala ka manawag si Carla. Di sa may mutawagan ko siya. Kaya tingnan ko ni Alex sa iyong cellphone. Naon sa mga babayan. Gatagan ko problema. Kuya ko masakpan siya ni Alex. Patay yun siya. Nausap ni si Mama. Ganong dili naman siya bubiya din eh. Huwag tingali siya maluoy na ako. Nga nagindi kaluoy si Mama na ako bisan o gamay. Madlok na siyang may mong pobre kaayo. Wala lang yan siya maguna-una sa kong mga pag-antos karon. Pero dili ba sab ko mahimo nga ako siyang biyaan din eh. Unsa may ako buhaton hindi. Unsa man ka. Gusto kang mamatay sa pangapupo ang imo asawa? Pwes, ako ang una makig-ila-ila niya. Mutong ako sa inyo nga magdaog bag o mangita ko nimo. Okay ka ba? No. O say no? Dili ko gusto daghang drama. Magdungan ta karon sa pag-adtos amo. O kinahanglang mga bubho nimo ang akong asawa. Carla, sa akong tuwa, ako ang magbuot sa tanang lihok. O dili ko mahimong diktahan.
Sige, pagilis na. Kay dadon ko na ikaw sa amo karon dayon. Aron pa ilang kabit ngadto kang Jessa. Ha? Kinahanglan maanad ka sa kong style, Carla. Ang akong tanang pagbuot ang matuman og dili ang inyo, okay? Okay. Gusto kong makita ang reaksyon ni Jessa kung magkaatubang na kamo karon. Ikaduha ka ng babae nga akong katihasa mo. Pero why reaksyon si Jessa sa unang babae? Okay. Buhaton ko ang tanan nga mga bubuhos siya. Sige, mag-shower na ako ha. Okay. Patay. Murag na siya at kuskabo na. Kuyaw ang reaksyon ni Jessa kung makakita siya na ako ron. Husto. Mag-shower pa si Alex. Tawagan ko si Jessa. Ganun na lang yung SIM card ang napiliin ako. Perting buakas akong cellphone na giyatakan ni Alex. Sulpahis kit si Alex. Bisa nung saon. Sa mga akong buhaton ini karon. Dili na kitingali ko makabiha ni Alex tungod ni Mama. Noon sa masading cellphone ni Jessa, uy, dili man makontak. Ang landline ka, no? Ay, wanay panahon na human nagkaligo si Alex. Oh, wala rin ka makailis. Ay, ako lang kitanaw ang message ni Emilio. Nag-text siya? Oh, nag-away gid siya ug ang iyang asawa tungod na ako. Hay, kinabuhi sa kabit, dili lalim. Ay, kung nari ka na ako, mabulahan ka. Ha? Sa tinudanay lang, no? Nalingaw kay kunin mo karong gabi na. Kihulipan mo ang tanang pagkuwang sa akong asawa. Oh, syempre. Maumagin ang papel sa tinuod nga kabit. Lingawon to the max ang palalab. Ug, makalingaw ka pa ng kasulti. Oh, ingon anak man gyud ko. Inana jud ko kalamay og katabian. Sige na, pag-ilis na kay malakaw na ta. Okay. Iatuban ko na ikaw, Kanchesa. Kadlaw na. O pagin mauli si Carla. Ay, naman kinababayan. O saan naman kinahitabo siya pag-iuban ni Alex? O bakit na siya masipya siya gipanulti? O ako gipusil na siya ni Alex ng mga orasa. Dili na ba mailan kung masuko si Alex? Mukalitan ng buto. Sama sa una sa mga bata pa may. Alex, asam kita paingon nini? Mamisita tang Lorin. Ha? Di ba nagbuwag naman mo si Lorin? Oo, pero ganahan mo kong bisita niya kay sa suwat naman ko niya gibuwagan. Ha? Magpabuwag rin kaniya sa personal? Natural. Oh, nara si Lorin ay. Lorin! Kumusta? Anong gibuwagan mo ko nimo sa suwat lang? Nagkaminos ka na ko. Pero, uyab naman gud mi si Sancho. O miingon man siya nga, pabwagan lang ka, pasuwatan lang ka. Mao ba? Sige. Goodbye. Nganong isuntok ni mo sa naong si Lorin? Hala, kadaghang dugo. Dili mo ilab sa babae pa si Alex kung masuko siya. Mo dapat ko ni. Ano na papadlong sa ni si Carla? Bisul gisas kinabuhi ni Alex. Ako'y kakulbaan ang gibuhat niya. Ako'y gikulpaan man ko ining among lakaw, uy. Usa man kay mahitabo ini ron kung magkatubang ning Jessa. Dili mahibaw nga. Dili mahimo nga mahibaw si Alex nga amiga mi. Carla, nga anong hinumol man kay ka? Ha?
Ay da! Nagunahon na ko. Unsay akong unang isulti ni Jessa kung makakita siya na ako. Ah, niya na ta. Ala, ay ni anakit mi. Ako'y mga langit. Ikaw na lang bahala ning akong drama. Dali na, mga laog na ta. Ay, Karong orasa, nanas kusina si Jessa. ay, okay. Ay, patay na kay ko ini. Naghinam-hinam na kong makita sa naong ni Jessa nga makita nimo. Nga akong ipaila nga akong uyab. Ay, maunugin niya akong kamatyan. Bahala na si Lord, hindi nga ako kinabuhi. Lord, I will be done. O pasaylo ako sa akong mga sak. Kasakit-pakit sa akong kalawasan. Ang akong naong misamot kasakit. Jessa! Oh. Niapot na akong kalparyo. Ako na siya sa gato na para way samok. Jessa! Naana, Alex! May bisita ko. Akong uyab. Anhimi mamahaw. Hello, Jessa. Oh, ikaw? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!